Kaping 200 ka residente ang apektado dihang gibaha ang pipila ka lugar sa Alabel sa Sarangani. Ani report. Sa cellphone video nga kuha ni Ronnie Castillo, makita nga gibaha na ang makadalanan sa Alabel Sarangani pasado alas 4 sa Huwebes sa hapon ato sa pagbunok sa ulan sa lugar. Busa, palisuray gayud ang paglata sa mga sakyanan gumikan sa kakusog sa bulog sa tubig. Ang Purok chairman nga si Avelina Cabradilla wala gayud na salbar sa iya mga gamit. Dili gid siya tantong maayo kay manghinlo sa mga niaging kalamidad. O may kamo ni nga panghinlo mi karon. Matod sa kapitan sa Barangay Ladol, moabot sa kapin 29 ka magbanay sa barangay ang gihikling sa Barangay Gymnasium. Ang naapektuhan nila ko sa tubig baha diri sa akong barangay diri sa Barangay Ladol, almost ini nga akong 8 purok among gidang naapektuhan sini nga tubig baha diri sa Barangay Ladol. Samtang 26 sab ka magbanay sa poblasyon ang temporaryong nagpuyo sa Municipal Gymnasium. Sa isay sa mga apektadong residente, kini na kuno ang pinakadakong baha sa lugar nga ilang nasinatian. Uno mi og kaguol ang balay ron kay na kuan sa tubig. Tagahawak ang tubig yun, nabasa ang among mga gamit. Namungko lang mi kay dili mi katulog sa among balay, tinuod lang. Ang mga gamit namo amo nang gipanangat, wa mi magdahog ba nga madala among mga balay. Matod sa lokal nga kagamhanan, moabot sa kapin 200 ka residente ang apektado sa pagbaha. Nang hatag na sabkuno sila og paunang tabang. Nagpadayon ang assessment sa MDRRMO kalabot sa danyo sa pagbaha. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.